Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagkagabi ina ni adtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan, kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Hesus sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Hesus miingon kanila, pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Gisulti niya kini, og unya gihuypa niya sila, og giingnan dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala, dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Hesus. Busa, gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human mo labay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Hesus og mibarog sa taliwala nila og miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot og hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo og ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Dios ko. Unya miingon si Hesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Og daghan pang mga milagro nga gibuhat ni Hesus sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat nining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Hesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios, og pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo og kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan. Kung makadungog kamo og pulong synoptics or synoptic gospels, kana nagpasabot nga sinulat kana ni San Lucas, San Mateo ug San Marcos. Ang ikaupat kay upat maning mga ebanghelyo sinulat ni San Juan. Ang ebanghelyo mga igsoon nagisgot gayud ni og tema mahitungod sa pagtuo. Ang pagtuo sa mga apostoles nga gihulagway sa Synoptic Gospels, usa ka pagtuo nga gradual process. Anam-anam, dili dinali-dali o hinay-hinay nga nagtubo diha sa ilahang kinabuhi. Dili lang kay gradual, kundili, it was marked by initial disbelief. Kana bang sa unang higayon, wala gayon sila mituo. Apan, sa ngadto-ngadto ra, mituo ra gayon. Gawas pag yun niya na, bunga kadto sa ilahang pagkakulang o pagsabot, misunderstanding. O ang katapusan nga description sa ilang pagtuo mga igsoon, mao gayud kadtong pagtuuha nga there was that eventual
acceptance after hearing testimonies and seeing appearances. Busa mga igsoon, kung tanaw na to ang pagtuo nga naangkon sa mga apostoles, base sa sinulat sa mga diha sa Synoptic Gospels, gradual, dihay sinugdanan nga wa gyud sila mituo, wa sila makasabot, pero sa ngadto-ngadto na angkon gayud nila ang pagtuo kay sila mismo ang nakasaksi gayud niini. Apan karon dinhi sa ebanghelyo mga igsoon, sinulat ni San Juan, naghulagway kang Tomas, usa sa mga apostoles. Ug dinhi gipakita gayud nga ang pagtuo ni Tomas usa ka pagtuo nga kana bang nangita og nangayo og konkreto nga kasinatian, mahikap nga prueba sa dili pa siya motuo gayud. Atong sayran mga igsoon nga kini bayang pag-istorya ni Tomas ngadto sa mga tinun-an usab og ngadto kang Hesus, nakabalda kini sa ilang maampuong tigom kay lahi ang iyahang gisulti, kay gusto siya og kana bang mahikap og makita. Pero ato gayud ning tidluman nga una sa tanan, Thomas does not look for evidence to build his faith. Rather, he seeks for a true experience or encounter as deep as the wounds of Christ. Kanabang mas lawom kay sama sa kalawom sa samad. Kini naghulagway gayud sa relasyon. Kita usab makakita og makarelate niini. Usa kini ka pagtuo nga nangandoy og lawom nga relasyon. Pero ato gayud nga tan-awon, gipalanog lamang dinhi ni Tomas ang usa ka realidad mahitungod sa pagduha-duha. Matag karon og niya naatay pagduha-duha, dili ta makalimod niini. O gipahayag usab niya ang kawalay kasiguraduan nga maoy nagnitngit sa hunahuna ug nagdag-om sa atong pagtuo matag karon og unya. Anang litan no, kana bitawng di makabot nato ang damgo sa kinabuhi kay naay namatay. Be unsa may bation nato ana? Kun dunay panagbulag tali sa atong ginikanan, tali kanato ang panagbungkag. Kun sa panahon dunay mga bugat nga mga krus, problema, kasakit nga atong maagian, unsa man ang atong bation, unsa man ang atong hunahuna, naabata diha sa pagduha-duha, tinuod magngit-ngit ang atong hunahuna o magdulom ang atong pagtuo. Pero nindot mga igsuon nga gipakita sa mga apostoles diha sa ilang panig-ingnan nga gradual ang ilang pag-angkon sa pagtubo sa ilang pagtuo, nga nakahimo gayod sa panagsuod og hangtod ila gayod nga gipuy-an ang mga pagtulunan ni Kristo og hangtod sa kamatayon ila gayong gipadayag. Og tungod kana mga igsuon sa adlaw-adlaw nga pagpuyo diha sa pagtuo. Sayran usab nato nga sa atong panaw sa kinabuhi, diha sa pagpuyo sa atong pagtuo, nababagan usab kini sa daghang mga hinungdan. Naatay mga pagduha-duha, labi nang tao nga sigig yung gaduha-duha, iting paita. Mga tao nga kanunay lang nagpatintal. Sa mga tao nga kanunay lang walay siguro sa kinabuhi. Mga pahoy-pahoy. Kailan magpahoy-pahoy nga mga tao. Kulang og paghatag og importansya sa pag-ampo og misa. Bisi kanunay. Og
daghang mga tao, mga igsoon, nga atong maingong lang sila half-hearted o lukewarm ragyod kaayo sa ilang pagkakatoliko. Naay pagtuo pero mabaw, taphaw. Sa atong panahon, atong tan-awon gayud o gakson tubagon ang mga hagit may tungod sa pagtuo. Base nining gipakita ni Tomas, mga igsoon, nga gusto siya makakita o makahikap sa mga samad sa atong Ginoo nga nabanhaw. Mao po ni ato ang tan-awon, dili na ta mistil mohikap sa samad, kundili mutan-aw og mohikap ta sa mga tao, sa atong mga kaigsuunan, labi na ang mga nanginahanglan. Dad-an nato sila sa paglaom o kadasig diha sa ilang pagkaanaa ni ining kalibutan. Ikaduha tingaling mahatag nato o matubag, mga igsuon, kanang pagsaksi sa atong kinabuhi diin padayon og molahutay kita sa pagbuhat sa ato ang angayng buhaton, pagampo alang kanato og alang sa uban, og pagbati gayod sa iyang Dios non nga presensya. Og mao kini ang gitawag og divine mercy nga atong gisaulog karong adlaw, tungod kay kitang tanan gikaluy-an sa Dios, kita usab makat-on sa pagkaluoy sa uban. Si Papa Francisco nga namatay na gilubong kagahapon, nagbilin gayud siya og pagtulunan nga isip Pilgrims of Hope karong tuiga, kay Year of Grace man karon. Mamahimo unta kitang signs of hope alang sa uban. Mahimo tang kalauman sa uban. Ug sa katapusan, mga igsuon, nga matubag ug mahatag matampo nato nining atong misyon samtang buhi pa kita. Padayon gayud kitang mosangyaw sa pagtuo nga nadawat nato, buhing pagtuo diha sa atong mga pulong o mga buhat. Sama sa ebanghelyo nga giingon ni Hesus, tuo og ayaw na pagduha-duha.